Gipahog sa Department of Health ang publiko nga likayan ang mano-mano nga pagpanghinlo sa mga septic tank ug mas maayong mutawag og accredited nga tiglimpyo niini. Ang maong pahimano subay sa naitabo sa Cordova niadtong Domingo sa gabii din 3 ka tawo ang namatay. Jinky Barkio, Sugin Limi. Niadtong Domingo sa gabii, wa damhang mamatay ang 3 ka mga lalaki sa sitio Amulinas, barangay Poblasyon sa lungsod sa Cordova nga nanglimpyo og septic tank. Kahinumduman nga patay on the spot silang Joel Menggito ug Israel Tahanlangit human nila limpyuhi ang septic tank sa pamilyang Enok. Naangin sab sa hitabo ang 16 anyos nga si Mark June Escabas kinsa mitabang sa pagluwas sa mga biktima. Tungod ini, mipahimangno ang Department of Health ngadto sa publiko nga likayan ang mano-mano nga paglimpyo sa mga septic tank kay delikado ang mga hinungaw sa gas gikan sa tangke. Kung mahimo, mogamit og breathing apparatus aron malikayan ang disgrasya. Naa pa sa gitawag na confined space, labi na gamay ra kanang lugar, ang baho, ang mga gases na nadiha, pwede mo na ika-suffocate sa tao nga niso dito. Matod sa DOH, delikado sab ang paggamit og muriatic acid sama sa gigamit sa mga biktima atol sa hitabo. Dugang ni si Mafranca nga mas maayong adto na lang mo diretso sa accredited septic tank service. Mas maayo nga andaman lang na ang tiguman ang aron nato ikabayad sa kuan kanang mga accredited yun nga mga kuan no kanang mo extract sa hugaw sa mga septic tanks like ana mga kuan ay mga tanker. So yupon lang og hose walay tawo mo so dito sa ilawom para malikayan ang kuan ang mga aksidente. Jinky Bargio, News 5. Gibisita ni City Administrator Dr. Lucille Mercado ang bagong gitukod na motor pool sa kagamhanan sa Subo. Gisuta ni Mercado kung unsa nay estado sa dapit. Ug sa karaang motor pool, nasuta ni Mercado nga adunay daghang mga sakyanan nga angayan nang i-dispose. Iyang konsultahon si Cebu City Mayor Michael Rama kung kano sa ipahigayon ang auction niini. Gipasabot ni Mercado nga mas labing mayong i-dispose ang mga sakyanan nga way magamit kaysa madugta lang kini. Gibana-banang mukabat sa kapin usa ka gatos ka mga sakyanan ang giplanuhang i-auction sa kagamhanan sa Dakbayan sa Cebu. I-auction jud kay murag house cleaning ba? Kuha na to ato nang kanang wa na nato magamit ato nang ikaw kay makortahan pa man gihapon na mapobitsuan pa man na syudad. Mga hepe sa kapulisan nga dili makasulbad sa kriminalidad taktakon. Gimando karon ang hugot nga pagpatuman sa pag-report sa tanan nga mata nga reklamo nga madawat sa police stations. Andrea Patenya, Sugin Limi. Niuyon si Gobernador Junjun Davide sa sugyot ni Police Regional Office Director Danilo Constantino nga ilisan ang mga provincial ug city police directors nga di makapugong sa pagsaka sa kriminalidad sa ilang lugar. Gani gihangup niya ang plano ni Constantino nga padadaan ang mga gobernador ug mga mayor sa tunga-tungang Kabisayan ug kopya sa crime statistics sa ilang lugar aron apil silang maka-evaluate sa ilang police directors. Mato di Constantino, kung makahukom na siya kung kinsa ang mga angay relibuhan, importanteng makuha sab niya ang habig sa mga opisyales sa hintungdang local government unit. Of course, we need to know also for the crime rate, no? And we'll see where the flaws, where the gaps para ma-address po na to, no? Kung nagkataas ba, nagkaubos. Then we can already, on the basis of that, we can probably rate the performance of our the police organization here. And my thought ali, arubod sila, will not be sleeping on their job. If you feel na nagkakaroon ng breakdown sa peace and order, then siguro even the mayor or the provincial governor will agree na baka kailangan magkaroon ng changes in the PNP leadership. Laing gihangup sa gobernador ang lakang sa Campo Crame nga ipa-report gyud sa police stations ang bisan unsang matang sa reklamo bahalag unsa kini kagamay. Kini gimando human na sayran nga adunay pipila ka mga lugar diin pugnan sa mga hepe sa police station ug government officials ang pag-report sa ilang tinuuray nga crime statistics aron di maguba ang imahe sa ilang lugar ngadto sa mga turista.
Kini gibuhat sa mga hepe sa kapulisan aron usab ingnon nga di taas ang krimen sa ilang lugar. Apan si Davida miingon nga kinahanglan ng detalyadong crime reporting aron makahibaw sab sila kung unsa ang mga problemang angay solusyonan. Matud niya, di kita angayang mamakak ngadto sa mga turistang mobisita sa Sugbo. I don't think it will affect, no? We have to be transparent po, no? Andrea Patenya, News 5. 8 ka buwan nasukad sa pagkabangga sa duha ka barko sa Maylawi Sledge din gawas sa mga nakalas nga kinabuhi na angin sab ang panginabuhian sa mga mananagat sa lungsod sa Cordova. Apan hangtod karon wa pay nadawat nga bayad sa danyos ang maong lungsod gikan sa mga tag-iya sa duha ka barko. Jinky Bargio, Sugin Limin. Niadtong Pebrero 11, gipadad-an ni Cordova Mayor Adelino Sitoy og demand letter ang Pioneer Insurance Service aron maningil sa danyos sa bakawan sa Cordova nga nadaot mugna sa pagkabangga sa MV St. Thomas Aquinas ug Sulpicio Express 7 sa nakalabay nga tuig. Matud sa DENR, 443 ka ektarya sa mangrove plantation ang nadaot sa oil spill. Apan hangtod karon, wa pay resulta ang Special Board of Marine Inquiry sa resulta sa ilang investigasyon. Doon na po tayo ipadako dato kung atong notice, demand letter sa to go. Pero after ato doon ay conference, nag-agree nga ang to go, moral ilahang doon sila concern sa mga figures na. Matod ni Mayor Adelino Sitoy nga nagpinasahay na ang Tugo ug Sulpicio line sa ilang tulubagon apan di kini babag aron di nila makolekta ang danyos gikan sa ilang insurance company. 30 ka adlaw lang ang gitagana sa demand letter nga gidawat sa Pioneer ni adtong Pebrero 11 diin nagpasabot nga hapit na kini mapupos. Ito sila magtuturay anak isa-isadaan ka ng third party liability. Pero sa environmental damage, arigid may mangubra sa insurance company. Kaya mo ay nag-insure sa biyahe. So regardless of whose fault, while abot ang gobyerno. Kaya ang kubrahon ang proceed sa insurance to answer the environmental damage. Unang misaad ang DENR og suporta sa lungsod sa Cordova. Like for example, kung i-file din siguro sa court, no, regular court, pwede tingin mo stand as resource person or witness sa maong na proceeding. Lipay mi nga mo tabang ang DNR ana kay sa competition na galing sa mangrove, ila man na gikan, diha man na nila gikan. Jinky Bargio, News 5. Sugod atong buwan sa Enero, natagan og kay gayunan ang mga pinireso sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center nga makatunghaw usab pinaagi sa programang Alternative Learning System. King Perez, Sugin Limi. Giduaw ni Governor Junjun Davide ang mga binilanggo sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center ganihang buntag alang sa Alternative Learning System sa Department of Education nga gisugdan na ni atong buwan sa Enero. Dunay 180 ka mga tinunan ubos sa 3 ka program sa ALS nga naglakip sa Basic Literacy Program, Elementary ug Secondary Level Accreditation. Diploma. So take advantage of this rare opportunity. Kaya pasok pa, human sa inyo, human yung sa inyong sentensya nini, human sa inyong termino nini, doon na mo ay ako kayo kagayunan na makatrabaho. They are very behaved. Attentive kayo sila. So murag desidido gyud sila nga siguro kung makagawas na sila dinhi, na makadiploma na sila. Usa sa mga tinunan sa Basic Literacy Program nga alang sa mga di makahibaw mo basa og suwat si Tatay Armando nga taga lungsod sa Carmen kay kutob ra siya sa grade 2. Duha ka tuig nang napriso ang 37 anyos nga binilanggo. Wow, kato sa eskwela eh. Tungkol sa nagbabaon lang ko ba? Tungkol sa pobre kami sa amo ba? Hinungdan nga dakong kahigayunan alang kaniya nga makaton pagbalik. Panagkaliputan ako na mga igawas na ako dire na masukangin ako gid. And I believe doon na nagkasabutan ng DepEd ug ang PESDA ug ang DOLE nga duhatagan po sila kay gayunan nga makatrabaho po. So this is very rare opportunity. And in fact I told the inmates nga you take advantage of this. Mipasundayag sab ang mga CPDRC dancing inmates ug mga Supermax boxers sa maong bilangguan.
King Perez, News 5. O maukanto naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Huwebes, Marso 6, tuig 2014. Kini si Frank Balilongchul. Mga istoryang hindi lang kutob sa pagatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Aksyon!